uyab-uyab sa biktima, mga kabombo. Yadto man ni Bombo Jason Babatuan yang gi-interview niya. Ningon ni si Roberto Gabison nga wa ko kailaan ng Simeon Kamangyan Kabotero, wala pod ko kailaan ng Riami Tokmo. Apan kung si Simeon Kamangyan Kabotero may pasultion nga gisugo siya ni Roberto Gabison nga ibaligya kuno aga cellphone ni Riami Tokmo, mga kabombo. Kaya na nakita ninyo sa tuwang Facebook Live karon nga nasod sa prisuhan nga gi-interview, mao na si Roberto Gabison, taga Barangay Guadalupe. Matod pa uyab kuno sila ni Riami Tokmo katong namatay, mga kabombo, nga gisod sa karton. Matod pa ni Simeon Kamangyan Kabotero nga last yan nakitaan si Riami Tokmo kauban si Roberto Gabison, gituok kuno, mga kabombo, gituok. O nya ningon kuno si Roberto Gabison nga puslan man nga di ka makua, may papatyon tika. Puslan kuno nga di ka makua, may papatyon tika, mga kabombo. Bugata sa impormasyon nga gisulti ni Simeon Kamangyan Kabotero, nakauyab dahil ni ang 19 anyos, mao di ay nga naabot ni diri og Cebu City or sa Mandawi City, gikan pag Davao, nga wala mananghid og tarong sa iyahang ginikanan. Katong nag-circulate sa social media nga picture sa usa ka lalaki, mga kabombo, mao toy picture ni Simeon Kamangyan, mga kabombo. Mao toy picture ni Simeon Kamangyan Kabotero. Nakita siya sa CCTV, unya nadakpan siya sa dihang gisukit-sukit sa mga pulis, diin man ka aning cellphone. Nganong gibaligya man nimo ni, akin sa gasugo nimo ani. Ang tubag ni Simeon, ang nagsugo niya sa pagbaligya sa cellphone, mao si Roberto Gabison. Kinsa man si Roberto Gabison? Si Roberto Gabison maoy uyab-uyab kuno. Maoy uyab-uyab aning babae nga gisud og karton nga namatay nga lumad nga taga Davao. So nakauyab gyud ay ni, no? Maong dalaga nga naman say uyab nga tos Davao nga 16 anyos. Si Riami Tokmo 19, iyang uyab 16 anyos, mga kabombo. Naabot sa Mandawi City kay matod pa manarbaho kuno, mga kabombo. Apan sa pagkaunsaang kadanaang nakauyab dahil tiguang, tanawa ang naong ani Roberto Gabison, guwang naman ni, mga kabombo. Unya matod pa kini maog tiguang ningon nga unsa may nga naguta magkauyab mi atong Riami Tokmo, tiguang naman ko, layo kay kuay nga di mi bagay, mismatch man mi, kitiguan na gud ko nya si Riami kay batanon pa, sexy pa, nga nagutaon nga magkauyab mi, wa koy kwarta. Matod pa sa kanini aga kuan, no, matod pa sa suspect, mga kabombo, nga si Roberto, taga Guadalupe din siya. Mao day nga si Riami, gikan siya sa Mandawi, nagpahatod og motor, niagig panagdait, niabot og Viraman, niabot og Guadalupe, mga kabombo. Kani si Roberto nadakpa ni, pinagi sa bypass sa operation. Unya nagbaligya ni siya og shabu. Giangkon po noon sa maong suspect nga mamaligyaay po siya og shabu, na lambigin siya aning illegal nga drogas, pero matod pa niya wala siya kaila sa biktima nga si Riami Tokmo, o niya wala pod kuno siya kaila aning Simeon Kamangyan Kabotero. Si Simeon Kamangyan Kabotero mo nagsilbing yawi sa pag-ila sa suspect sa kamatayon ni Riami Tokmo, mga kabombo.